Iyalah petani. Wow, petianan niya pring eh. Uyhan, salamat kay sa pa-shopping ha. Ay, siyempre ikaw nagunahan. Uyhan, butan lagi kay kakaron ay. Gilaag ko nung sa mall. Aw, siyempre yan ina taga kapalangga. Ay, uy, kiligon masad ko anak ni Muhan, uy. Oh, kakilig lang ko dragon. Nana mo kumibugma ba? Naguni siya tuyo ba? Aw, siyempre yan kabalo na ka mga laki. Dagway ni Muhan. Kabalo na ka na yung gihunahuna. Aw, siyempre. Ana man na. Naong balay daw. Ahan? Asan yung balayan-ahan? Kana oh. Uyhan, karon no kita si mong balay ba? Nyahan. Tara balay. Tara. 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 Wow. Iyalah petani. George. Ano? George. Mo na assignment mo ha? Ya, usawa mo na, boss. Daot na. Ay, nini. Ayuha. Kapi, boss. Ayun ko na ron, matik. Kanya, boss, ako. Ito trabaho na ko. Sistemi na dawas. Ay, daot ang mata. Kapi, boss. Ako rin bantaan eh. Kay CCTV ko. Sige, kaulan niyo ha. Ay, mula ka na oh. Boss. Ayo. Ayo, naik tao dah. Oy, siapa tuh sama di tao? Oy, kaloko ka? Boss, inabang boss be. So inabang adi mali mo balay. Kalas gaw. Nag-usap mo diri ya, boss. Nanarbaw, lisod pud. Wa day mo sinsilyo da tinagpiso day. Wa lagi. Kani, tibok. Ay, dili na lang. Balhin na lang ko sa pikas, lakaw sa ko ha. Preng, apilan pa naglimpyo diri preng ni boss. Oh, apila na. Tanan makita ni mga ugaw, apila na. Uy, sana all. Ay na pring na ako'y nagtrabaho diri pring oh. Asaman kay mutalo ko. Dali diri pring. Wow, petianan niya pring eh. Pring di na tama na ba pring? Kanina lang tanawon pring. Usay na gitan oh. Alzoy ka. Pring, bitin bugata, pring! Si, puyo, bakit masakpan ta ni Rod? Ba't kasi pataga panangil ba? Tanaw naman guta diha. George! Unsa man? George! Sa kanino? Siglungas diha ba? Kailan yata sa exciting na part ba? George! George! Si Busing na! Oh no! Si Bus man na ini diha ay! Muli mo. Lagi pun